Ang Facebook dili maoy hinungdan nganong violent ang mga bata, kundili ang content sa Facebook. Nakuha ninyo? So kung na may dapat nga tangtangon or i-regulate, kung na magali dapat tangtangon ang content nga magtukmod or magmotivate sa bata to do violent things. So ang dapat nga tubag sa gobyerno is they will create an agency nga mututok sa mga content sa internet, sa mga social media platforms. Dili nimo dapat pasanginlan ang Facebook, ang TikTok, Instagram, ang YouTube. Dili dapat nato na pasanginlan kay kana sila channel lang na sila, platform lang na sila. Pwede po na sila butangan og maayo nga mga content. Ang Facebook, pwede po na nimo butangan og maayo nga content. Og ang uban pa nga mga social media platforms, pwede na nimo sila butangan og content that promote Christian values, moral values, positive attitudes. Pwede na nimo sila butangan kay platform ra man na sila. Dihara na magkadaot sa content mga kaistorya. So kung mingon ka nga iba na to ang Facebook kay maka daot sa behavior sa bata, that is for me unreasonable siya nga reason. Mura na ko nag-TV, di ba? Ang TV lang siya. Unsa may magmatter ang content sa salida. So ang TV ba wala ba'y capacity nga magpasalida og violent or any content nga makadaot sa behavior sa mga bata? Ang radyo ba dili pwede mabutang content nga makadaot? Og bisan pa man ang mga basahon, ang mga newspapers, dili ba sa pwede butang content nga makadaot? Pwede. Pero sala ba na nila? Dili. Kang kinsa man nasala sa nagbutang sa content. Mabito nang na-create ang MTRCB. Unsa may role sa MTRCB? Para i-regulate ang mga content sa mga salida sa TV o sa salida sa mga sinihan. Na-create po dayon ang KBP